Dili na ako ni ibutang. Kaya ug maabot akong partner ron, mubilangkad na lang ko. Kay gata ko eh. Mas gwapo ang plastar di kay Landong, makabilangkad ka. Kung sington, sakto. Mahal kay sa lodge, may man diri ka libre. Hoy, over! Taysa. Ang problema ani ron, wala kay kwarta ikabayad. Saan man ni oy? Ay kini, speaking of kwarta, ang kwarta ko ani. Asa naman ta ni oy, nasaag naman ta. Gina mo ta ko nga pagdalag bapa. Wala na ani, nasa agita. Relax lang mo dara. Maabot lang ta. Layo pud atong balay sa tunguyuan oy. Di ka patag syudad, lisoda na masaag ta sa bukid eh. Sino na, magdala mo Google baba. Relax lang lagi. Hi, boys! Hoy, lingi diri! Para ka. Wala ka isog oy, naka S ni ba? Ay, magkara-kara, nakasaag niya me. Hala, grabe ka isog di mo, sir, oy. Salik, kog masal. George, taga diri ka? Yes, taga diri ko. Kabisado na ko ning lugaran eh. Tabangin, bebe! O, mang relax lang sa tatabangan na kita mo. George, katod ka atong Uncle Pablo nga katong manambalay. Ah, kaila mo, Uncle Pablo? Kaila ko ato. Manambalay man to. Hey! Patambalay niya, oh. Kamay na! Sukul ni siya pirmi. Pagtara ko diya, George. Anakaw ta karon. Taro nga. Kalma lang mo. George, katod ka. Magpatudlo maybe. Alaya, layo-layo biya to ya. Basig na mo ikahatag sa kuwadya nga kwarta. Pila man? 500 na unta, pero kaisog bang kay ka? 1,000 na lang. Sige, bisag pila na, George. Uban ni mi. Pasi mga saag ka ha? Kung musaag kay kita, tigok jud ka. Taro nga lami, George. Uy, kabala kaya. Dito masaag natin Google Map. Kini! Tara, let's go! Dali, dali. Wait lang ha, nangita ko signal. Wait lang. Hey! Wala, kailangan itapat sa bato. Ay, magbubuang niya ba? Ano na signal? Ah, diri. Diri, follow me. Asa man gyud ni ha? Wa ba jud kailan ng Pablo? Ba't naay gyud diri lang ako Pablo oh? Ah, diri mapa oh. Ay! Hindi na ko anong style lang eh. Diri, na diri. Na diri oh. Tay sabi, tay sabi. Nalipog kami ba? Sige, batag tugtog toyo. George, taro nga. Lagi! Taro ka. Pangitaon mga signal good. Ay, magkakaya ka ba? Ay, dara nigana na. Time sa good, George. Katuod ka wala. Katuod lagi ko lang ko Pablo. Panghulat lagod mo good. O tara na. At naman. Diri sa mo palamdong sa mo. Murag nag-malfunction itong Google Map. Mangutana na sa ta. Sir, pwede mangutana? Sabi na, boss. Asa ila Pablo diri kato manang balay ba? Ingon ka, katuod ka. O katuod ko ila Pablo. Pero dili man ang balay. Okay, klaro ka. Ah, kato ila Pablo, tuman ang balay. Oh, boss, angkol ko na. Katuod ka, boss? Ah, nakakita mo itong simentado na balay. Ay, taysa, taysa, taysa. Naibalay oh. Layo po nila, Uncle Pablo. Balag layo, basta makaabot ta. Oh, yunong mo kami. Mao to ila Pablo. Sorry kayo, guba akong map. Gubat ka mo. Charge ako ha?